Good morning. Today's video, magluto taog. Video ay kasagmay. Kaning kasag. Karon, nagkamang-kamang pa ni siya, guys. Watay kupit, may. Wait sa guys, may. So, tatay kupit. Andam, guys. Kanina lang, dali. Dali. Ali, may video ko, may. Ato na ning ilunod. Good, gari, may. Kita siya, May? Oo, gani. Impas na siya, wala pa. Sayang na kuan. Oo, sige na. Imo na di pa. Ipabalik ko. Wala, walang ko. Oo, kuan na siya. Oo. Sa impas na makainula sa impas na makakulang October, pwede na ka makawa kay ngano. Di ko ka-income niyo. Adlok mo na siya. Adlok lang ko. Mao ni siya ron, guys, among sudan karon. Ato ibutang ang kasag. Dayon. Dayon, guys, butangan na to og iya na may. Ana amay ana. Butangan na to og asin. Sana all. Asin ni, guys. Lami kini minuto among mami, guys. Tagaan niya ka na kan. Asin, dayon, bitsin. Wala, surya man ako. Surya mas ginilin. Auto ko ko nang ako. Hindi ko nagpila ba ila kasi surya na si Malay mo siya nga. Ina mo lang sa Malay nga tama kat Malay mo. Isa sa sarili. Hindi mo popon. Ako ni siya ron, guys. Ang atong iluto ron. Dayon, tabunan na to. Kaya ako musukol mang bisay mo pa. Tabunan na siya. Anya, magpaabot lang ta, guys, sa atong iglutoan ni niya. Nani siya. Paaboto na to ni nga maluto ni siya, gad. Ika kuan niya, guys. Ika red na niya or orange na siya. Mauna na siya. Luto na na siya. Magpa-chinship mag-ilis. Mauna ni siya ron, guys, ang result. Malay, uy ko magkanalay. Orange yun pa ni natog maayo. Luto na gid ka ba? Ko magdeli pa. Moist siya. Ko magdeli pa. Naaman ko. Mauna ni siya, guys. Pamila ka magdalit inyo. Uy, nagdali ko di malit. Ako sa kanya mo pa gud. Yummy. Mauna ni siya, guys. Mo-orange pa ni siya maayo. Means, luto na na siya. Lami siya, lami.